Halos na triple ang gidaghanon sa uwan nga gibubo sa bagyong Tino sa lalawigan sa Sugbo. Itandi kini sa Super Typhoon Odette niadtong 2021. Ang katinawan sa pag-asa sa report ni Luan May Rondina. Atol sa pagkuso-kuso sa Super Typhoon Odette sa lalawigan sa Sugbo niadtong December 16, 2021, siyam ang natalang nakalas sa Lapu-Lapu City. Ubay-ubay kanila natumbahan sa mga nagusbat o nahugnong istruktura tungod sa kakusog sa hangin. Ang maong kasinatian, gipanaminan sa Lapu-Lapu City LGU sa ilang gihimong pagpangandam sa pag-igo sa Typhoon Tino. Kay gipahibaw ng daan sa pag-asa nga lakip sa mga risgo nga dala sa bagyong Tino ang storm surge, daghang uwan ug kusog nga hangin, nihimo gilayon og preemptive evacuation ang Lapu-Lapu City LGU og lakip sa gisiguro nga makabakwit ang mga PWD nga nanagpuyo sa mga islet barangays. Ang mga nanagpuyo usab sa isla sayo nga nihipo sa ilang mga sakayan ug gipanghigtan ang ilang mga atop ug mga panimay. Human ni landfall ang bagyong Tino sa Sugbo, way ni usa sa Lapu-Lapu City ang natalang nakalas o na missing. Matod ni Engineer Jomer Eclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, sobra sa nadoble ang gidaghanon sa uwan nga nabubo sa Sugbo sa Typhoon Tino itando sa Super Typhoon Odette. Sa Typhoon Tino, niabot sa 183 mm ang natala sa Pag-asa Mactan nga gidaghanon sa uwan sulod sa 24 oras. Apan sa Super Typhoon Odette, anaa lang sa 75 mm ang nabubo nga uwan sa Sugbo sulod gihapon sa maong mga oras. Kung sumadahon, mosobra sa usa ka buwan nga pag-uwan ang gida sa bagyong Tino nga gibubo sulod lang sa usa ka adlaw. Apan sa gikusgon sa paghuro sa hangin, kun gustines, nakatala ang Pag-asa Mactan og 162 km/h atol sa bagyong Odette, samtang 90 km/h lang sa bagyong Tino. Wala hinoy nadawat nga report ang Pag-asa nga may nasinating storm surge sa Sugbo atol sa bagyong Tino. Matod ni Najel Banyasha, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, kinsa ni kuha usab og executive course on urban planning ug crisis management and disaster risk sa usa ka prestihiyosong universidad sa gawas sa nasod, nihimugat sa kamahindanon sa land use planning. Matod ni Banyasha, usa ka critical tool sa disaster risk reduction and management aron kaminusan ang risgo sa peligro sa mga komunidad. Sa pag-igo sa bagyong Tino sa Sugbo, nasinati ang mga halapad nga pagbaha sa nagkadiyang mga dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Ubay-ubay sa mga gipangbahaan, mga subdivisions nga unang higayon pa nga nakasinati og mga pagbaha. Matindi po yung tama sa atin ng marami po dito sa atin na binaha. Ito yung mga hindi inaasahang babahain. Hindi na yung mga first time mga first timers. Okay. Katulad po, lalo-lalo nito sa Villa San Rio. Usa sa atong nakita is ang taniadtong mga lugar na agihanan sa tubig ato nag-reclaim dool sa mga sapa, doon na mga kanang mga katilingban na nahimo. Apil na kabukiran ato nagi-develop kay atong puy-an mo na nga magmahata mo na dunay mga landslide issue appeal niyota sa atong urban planning. Kinahanglan yun nga ang land use plan at ang paggamit sa planohon, gamit sa science, ang pag-develop sa lugar. Uban ni Rod Prado, Luan May Rondina, Balitang Bisda.